Putol na ni Alan guys kay aron dili mag kuan sa atok ang iyang mga dahon kay madakot ang sin. Yan nang gisanggot pag kuan kay wala man tay gabas. Asta putulad to pulungan putulad to. Dako na kay nangapunuan nga kuan madudlag ko. Dahang may bunga sa kuan angka. Ang marang mo yung kaya namunga. Mulahi guro ni. Manapod ko bis guys. Nadunga lagi kaputol. Ha? Init na lang eh. Kani isa kasanga oh, may lami kwaon. Ay namunga oh. Namunga man. Di siya paputol kaya namunga siya. Ayaw lang sa kaya namunga pa. Kato na to. Hi guys. Welcome to our vlog. Ito guys, mga tuminyaran ng sapa guys. Kaya mag panami na ito napabay maipo. Si Duy-Duy nangipo na itong kuan ng adlaw. Wala daw naghihurot niya. Sayang man po og mga dagdag. Sabi na inani karong naghangina. Kung lahin na, atong ipuan. Kaya ron dili mga dagdag. Labong na ni guys ang sagot. Kaya na ni nga yuta umaw na. Tanawa ang kugon. Di na gani gakuan. Aylan mo ang yuta nga gaumaw. Kaya ang sagbot. Muna ang klase sa sagbot. Tigbaw ang manurok. Tigbaw or kugon. Kawanon guys. Kawanon there is amo. Nang nagdala ko silopin para sudlan sa cellphone. Okay, murag kaulan nun. Ito na si Alan sa sapa. Naguna magod siya. Nga ako. Hinay ta kay makauntod niya ta. Tiniil ta guys kay dangog. Manay ko kalagutan din hidabita. Kay madanlog. Muna nga nang nakabagsak sa kong ulo. Muna yung punuan. Dagtura din ko nahulugan. Dagan di lahing oh. Ha? Ito daw may mag-una sa pikas. Nagsaka na si Alan guys. Ning agin la Duy-Duy oh. Katong kahoy na nga dako nga may pagabas na tumba. May lang pa na nalaya. Daghang bunga saging guys.
Yan naman na niya pagbunot guys. Kaya wa may bara. Sanggot ra yung gikuan. Nawala among bara man. Hamba ka ibutang. Sanggot yung gibunot. Guys, namin nakita nga sudan. Kurkuhalan. Bukat mo siya. Pero kasi Alan, dili mo kaon na ng mushroom. Pero yan papa kay mukaon man. Kaon na muna. Ako dili po ko anak guys. Sudan na ni siya. Kaso kay di man kumukaon. Ay mukaon mo ani pero kana siya na guys. Muning karaan nga sapa. Daw dili gina siya mahubsan. Bisag unsa ka init, di ni siya mahubsan. Pag-usap pa magadi nga wala na may lubi diya. Ita siya bara. Dagko king ohong. Sudan na ni. Masarap na ni nga sudan. Galing sa kinaiyahan. So na sa nami kabaw gi atiman. Diri na mo gi kuan pa. Diri na mo ipang kuan tuna. Di na siya kahubsan na rin nga tunaan guys. Sukad pa kuno sa una sa apuhan pa ni Alan. Bisan pagkatong na itaas bitaw kay init. Wag ni siya nahubsi. Yan ay nang dayo diri dinhin magpatuna. Kay nailhan man ni nila dani nga tunaan. Di na siya kahubsan. Sudan na ni siya guys. Ihatag na ko ni sa iyang papa ni Alan. Kaya iyang papa kusog man sad mukaon ani. So ihatag ka ni sa iyang papa. Mukuha sa taog kuan. Ato ning isulod sa lukay. So tanaw ninyo guys kung saan nato na siya pagdala. Karon dili madaot. Iyang dahon. Dali siya lang nagsaka. Paman, ni Alan nakita ba? Ikasuksok. Lahing man siya guys. Guys, ako ay palamas ako sanggot de. Kuanis ako sa lukay de kaya ako naituhog. Ayun ang tumoy ka ng tunga. Dali dapit sa tunga o kidako. Ngabiko. Gamay ba eh? Ha? Ini gamay. Okay. Dali na ito guys. Atong uhong. So, diba? So, diba guys? Sudan na. Oh. Sudan na ni siya guys. Masarap na sudan. Walang halong kimikal. Bitaw. Char lang.
Sudan na bitaw ni siya guys no. So daghan saging na ni guys oh maguwang na. Nabatag saging guys. Pero meron lagi kung kuan niya ang pagdalaman payon sa taas. Makapuyag dala mabugat. Lagi mo na siyalan og bara. Kaya nawala man ang bara. So kana siya. Si Doy ito po dito spikas ng ipo. Si Doy na po magbunot guys kay si Alan to ang nagsaka. Kaya di na si Doy pakasaka. Saka rin Doy basta mubo. Baga tungol pag ilang ikuha. Aman na inyo ni mo nam kawak. Nada na kita mo ni ma? Nada kay bahog na itong baboy. Yan guys, saka na si Doy sa puntod. Si Alan iyang dala. Kana mura nang dala ni Alan guys, kay tigwang na si Alan. Dala nang bagatungol oh. Iya pa slod. Ha? Bahog daw na sa langgam dia guys. Si Doy, kaduhan na to ni Doy nga balik. Sanggot. Sanggot nga gamay. Ang sanggot nga gamay. Wala ni Alan giipuitanan guys kay sakit yang tiil. Kay puan na Doy sunod si Mana. Daghan pa na ni wala na ipui. Sakit kayong tiil ni Alan guys, nasamad manggod. Nasamad yung tiil pagsaka. Naabot na sa Doy patag. Nakapangho na. Tinil ta guys. May magtinil kay di tag sirip. Ano si Alan sa puntod guys. Ano to sa patag guys. Tagsa na sila dala. Hangak. Nara ni sangat. Ho. Ha? Buat yan na. Tagko mo guna siya nga lubi. Ako na siya bugat. Bayubad lang. Bayubad Doy guys. Yatod nga lang ang uhong guys. Dito siyang papa. Hangak busing. Hangak. Baha ka sa resilmi. Ha? Ha? Basta madala na sa kuwan, pangki. Mura na tanan guys, kitampura dana.
sa dako nga sako. Ato pa isa-isa ka sako po. Saman sa bakon? Ha? Okay ra? Ang tunggu madoy. Isa ka rin. Marami isa na yung gusto ko lang ito sa unya. Istan sunura ko dito. Uy, magkanaon na yun. Magkanaon na yung istan biya. Sundi doy. Ang tama na, istan. At kanaw siya pagtangtang. Sundi to. Wala na kubay nga si Manoy dito guys. Isa pa. Sa laot niya, kamalag yung tagpanilig. Hi. Hi guys, manalig ka karon. Guys. May umak pa ng liko. Sila na ito sa sapa ko na humanak. Pag humanak ko galigo, manilhig din ito guys. But guys, tama guys. Wala dito na open niya guys. Ano sa tagtubig ng gata ay nang pambay. Muna inom guys. Next mga guys, manapresta. Guys, sorry mga guys kasi humog ako. Hi guys, manalig ka karon.
sila nanay to sa sapa ko na human ako. Pag human ako magaligo, manilhig din ta guys. Abot na sila nanay. Nay. Abot si nanay guys. Sila Manoy dayon. Si Manoy. At taka si tatay. Among panihapon, guys. Bili na, Bing. Ay, tulog-tulog. Manhapon. Pope! Sige na, free na. Madani ka, ma. Abay mo ni Papa. Nadarit lang. Dito na, pag-pray na. Free na lang. Si Mimiro. Agpigon ka gidi Koreana. Agpigon ka gidi Koreana. Sige na, na. Rilo na. Dani ma. Di na may agpas mi. Lang. Sini, sini. Pagkahigan, magkukuan. Enggak na nagsusuran kuan.